So Doc Joy, imog yung natubag no ang pangutana na mo ganina ni Ma'am Dali o ni Sir Hill no kung unsa gyud ay ning unsa ka importante no ang pag-arte or arte sa ato ang kultura labi na gyud mga Cebuano. Nangutira biasad ko sa ilang mga tubag Sir Kat. Doc Joy, imong hinapos nga mensahe alang sa atong mating paminaw labi na rin kini pagsaulog nato sa National Arts Month. Ang ako lang kuan sa touch nga hinaut unta ba nga ang katong atong mga suking tigpaminaw dili na bitaw kalimtan kung diin tagikan ug unsay atong mga tinugdan sa atong creative impulse no kinanglan ato nang kani manggong creative impulse kani atong pagkamamugnaon na ana sa atong pagkatao ug mauni nga kinanglan to encourage ang mga bata nga kinahanglan mugawas na ilang pagkamamugnaon kay mao man ni ang pagmugna to create ang creativity mo ni siya backbone in a progressive society nga kanang kuan di man na mahimo nga kanang wa kay imagination naman kay imagination but you have to use that kay creativity is really the mura bitaw well of knowledge from there then we will definitely as a people kuan ni siya kanang this will bring us more by leaps and bounds forward mao ni ang kuan nga hinuktukan gyud din nato ug tagaan gyud pagka-importante ang buwan sa arte kay gi-highlight man diha kung unsa ang mga different points kung unsa say mga milestones at mga artist na dapat sa ato ang suportahan. Doc Joy, daghang kayong salamat Doc sa imuhang panakig-uban namo karong buntaga. Sige Sir Tak, thank you, maayong buntag. Okay, mga higala mo break na ta alang sa pipila ka mga mensahe. Kahibaw pa mo kinsa ang mga mananaog sa gipahigayon nga 34th Cebu Popular Music Festival, ang laylay sa bukid nga mugna ni Ronel Vincent Watin ug gikanta ni Rivian Rose Cabaluna ang nakadaog alang sa folk country and novelty category. Samtang ang Ayaw Ako Biyain ni Jade Castro o gihubad ngadto sa awit ni Jacqueline Buwal ang nakasakbit sa unang ganti alang sa ballad pop category. Ug ang I Love Cebu ni Rosel Aligado ug mga ngawit na ini nga sila si Rachel May Failnar, Rovi Marie Fernandez, Jem Kazea Felicilda ug Fidel Cascabil ang nakadaog alang sa upbeat and dance music category. Kini si Pagtuki Roxanne naghatod ni mga gagmayng kaala. Maayong buntag, ania ang mga pinakauwahing kalihukan o panghitabo sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Nanghatag og 2,500 ka mga waka-waka solar lamps ang Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kun Rafi uban sa pakigalayon sa International Rescue Committee kun IRC didto sa amihanang bahin sa Sugbo dili pa lang dugay. Ang mga waka-waka lamps nagsilbi isip temporaryong suga sa kabalayan nga way kuryente resulta sa pagkusukusos sa Super Typhoon Yolanda niadtong Nobyembre 8 sa niaging tuig. Dakip sa mga nakapahimulos mao ang mga molupyo sa lungsod sa Tabugon, Midilien, Madridejos ug Daan Bantayan. Nasuta nga ang solar lamps magamit sud sa 16 ngadto sa 1 ka gatos ka oras o 5 ka adlaw. Kay ang mga suga adunay solar panels mamahimo kining ma-charge sa kadlawon pinaagi sa pag-expose niini sa init ug magamit kini sa gabii. Pinaagi sa iyang multi-purpose nga kable, ang waka-waka solar lamps mosilbi usab nga universal charger sa mga cellular phones aron masiguro nga ang mga tawo aduna gihapoy power aron makahimog mga emergency calls bisan way kuryente. Ang IRC usa ka organisasyon nga gitukod nunot sa hangyo ni Albert Einstein nang hatag usab og mga habol, jerrycans ug banig diin maoy itubang sa Rafi sa shelter kits niini nga gigastuhan sa Caritas Germany. Sa laing bahin, subay sa gipahigayon sa Rafi nga pagpangapod-apod og shelter kits ngadto sa mga biktima sa Super Typhoon Yolanda, usa ka art auction ang nakigtambayayong sa Rafi diin daghan ka mga pamilya ang natabangan. Ang Art is Hope nga subasta nakatigom og 3.93 milyones diin 451 ka mga shelter kits ang napang-apod-apod. Gisaysay ni Francisco Dizon ang nagpaluyo sa maong subasta ug miyembro sa Sunstar Cebu Board of Directors. 55 ka mga artworks ang natapok sa maong subasta nga gipahigayon sa Finale Art Gallery sa syudad sa Makati. Diin mga mugna kini sa mga niinilang pintor sama ni Arturo Luz, Charlie Co, Emmanuel Garibay ug Betsy Westendorp Dibrias. Matud pa ni Anton Dignadice, miyembro sa Rafi Relief Operations Resource Mobilization Committee, nga lakip sa mga napang-apod-apuran nga lugar mao ang lungsod sa Tabugon ug Borbon sa amihanang bahin sa Sugbo ug syudad sa Ormoc didto sa Leyte.
Ug mao kini ang mga nahitabo karong simanaha sa Ramona Boitis Foundation Incorporated. Kini si Pagtuki Heidi. Maayong buntag. Okay, balik ta mga higala, no? Nagkanindot ang ato ang diskusyon, no? Kabahin sa kining pag-arte. So atong balikan, no, si Sir Hill, usa ni siya ka visual artist niya, caricaturist. Kunya bago lang karon na sa nasayod nga siya di po'y nagbugna, no, sa design sa Sinulog Festival. Kini wa ni mahibaw is gamay ra siguro ni nasayod nini apan pinaagi ni atong programa atong pahibaw sa kadaghanan, no, nga it's an honor, no, nga naa dinhi karon sa akong atubangan, atong bisita ang nagbugna, no, sa disenyo sa Sinulog nga akong giingnan, no, si Sir Hill nga yang money yang ikabilin sa mga umaabot pa nga mga henerasyon, no, Sir Hill. Oh, daghang salamat. Okay, Sir Hill, kaganina atong gibiyaan sa atong discussion, no, ang kining current state, no, sa Cebuano visual arts. Unya ganahan ko nimo maminaw labi na gyud sa imong experience nga atong panahona. Wala pa gyud, no, eskwelahan dinhi sa Cebu nya niadto ka ni purso ka sa imong hilig gyud nya pagbalik nimo, sir. Siguro at that time ma-imagine ako murag wa pa kayo di pa kayo ka-appreciate ang mga tao sa imong mga produkto o sa imong mga mugna atong mga panahon. Sir, unsa man sa imong mga ika-advise labi na gyud sa katong mga mahiligon pod ana karon? Ako, personally, akong i-advise good, like what I have mentioned a while ago ni Tita Dali, we were talking during sa off-air na, no? Akong giingnan, ang ato ang mga igsuon din ang mga pintor, mga artist na to din na let it be, broaden your imagination, no? Just like as what Dr. Joy mentioned, ayaw kahadlok tungod kay ang art jud actually is indefinite na siya. Okay, so don't limit yourself. And then most important thing is that you kanang express whatever you feel and be original. Now it's okay man kung naa sila makitaan, ma-inspired sila usa ka artist, ma-inspired sila usa ka medium, usa ka style, ano, but then let it be, just go on, be prolific ba. You just have to go on, and then later on you will be able to discover nga duna de kay imong style. In fact, walang ko mention, there are a few na ako gyud silang i-push po nga, you know what, sige lang, go ahead. Ayaw kahadlok o gamit ni anang color. Okay, kay kanang mga color, pagbuhat mo nga color, wa na mo ingong color nga, naghuwat ra na sila, gamita ko. Ayaw ka, you just have to learn how to know. That's why i-explore yun mo para dunay kaning nga color ay di mo complement this particular color ana unya this kanidi ay di ni pwede i-juxtapose ni siya kanidi ay. So that's why it's really important. So in fact right now nga akong gibuhat karon daghan lagi ko gisudlan lagi gyud kay kailan, I mean, life is so fleeting, higalang touch, mao na ato ang mga kaigsoon nato ingnon nga mubo kay ang kinabuhi. So samtang ikaw hatagan kag panahon sa Ginoo, sa kaytas-an, sa paggamit sa talento nga gihatag diha nimo, gamita aron sa paghatag usag og inspirasyon sa ato ang mga kabatanunan. Okay? Ug mao ning ang ako karong gibuhat na sad, mao na sad ning ang caricature na sad, no? Yeah. Which mao na sing akong expression. Actually, ang caricature, I would say na mas lisod ni siya sa portraiture. Nakaagi ko portraiture, nakaagi ko landscaping, nakaagi ko watercolor, nakaagi-explore dyan akong tanang medium yun, higalang touch. No? So that's why, as what I mentioned, ayaw yung ilimit ang inyong kaugalingon, padayon, unya, ayaw o gunahuna nga dili na nimo mabuhat. Samtang kompleto imong mata, samtang duha ang imong kamot, gihatagan kag kompletong kamot, buhata, unya focus, do it and explore. Pero Sir Hill, sa sitwasyon nimo ni adto og karon, lahi na kayo kay karon daghan ang opportunities, daghan ang mga venues. Unsay imong nakita karon o imong comparison nimo before? Okay, dunay disadvantages and advantages. Okay. Ang advantages namo sa panahon namo sa na way computer. Okay. Walay computer nito. So purely mechanical yun, manual. No? So mao to siya disadvantage kinta sa time namo. Pero ang ako ngaron daghan naman, no, digitally, daghan na computer, so everything, even sa photography. In fact, it took me a while before ko ni shift sa film format into digital kay lagi gyud tag kanang film gyud. So but then you just have to adapt. Ako naninguha ako makakat-on ko
unsaon ako pag gamit sa kuan Tita Dali, sa kaning Photoshop. Because back then, wala man. But, ang disadvantage po sa mga kabatanunan karon, ug imo silang ingnon nga, do it manually. Minus the computer. Di po nila man. In fact, nga kung mga anak, mangutana ko nila, di kayo sila kibaw, kung saan ng plaka? You know, 45. Katong time na to siya. CD naman ron. Oh, di sila ka-imagine. So, ito na yung mga advantages and disadvantages. But, karon kung sa tools na naa nila, use it. Make use. Make use of it and explore. Just go on. You just go on. And then, carve your own name. Ang akong pangutana sunod, Sir Hill, why promote or sustain visual arts? We have to promote because number one, I think Dr. Joy has already mentioned it. Importante kay mao kana siya sumbanan sa atong maabutay nga mga henerasyon. Okay, that's why angay lang ato agud silang i-promote ug ato agud silang usab nga agakon. Aron sa ingon ni ana kay ang atong mga kabatanunan karon uban natong mga igsuon ng mga kabatanunan mao kana sila akong gi-mention nimo ba higalang tats nga tungod kay sila na sila gusto lang i-express silang kaugalingon galing lang wa sila enough venue. Okay, why nakaagak nila mo na mo sort na sila into drugs which is sometimes maluoy sa ko because in fact I know of someone nga uniabot na lang yun sa punto niya kakita jud ko siyang talent niya ako in fact ako gyud siyang giingko ako sige ako tabangan ti gasto sa imong pag-exhibit lang come up with your works and then suswa man gyud nabuang siya tato until eventually karon kaluoy si Justo ana nga to taas. Oh. So that's why. Yes, Sir Hill, nakaroon, Ma'am Dali, nakaroon sa linya si Ma'am Marlinda ang Bitekta, no? Ang kasamtangang chairperson sa Literary Arts and Dramatic Arts of the Arts Council of Cebu Foundation. Maayong buntag, Ma'am Marlinda. Hi, maayong buntag. Yes, ma'am. Ninyo diha sa stasyon. Yes, ma'am. Kuyog na to karon diri, ma'am, sa istasyon si Ma'am Dali ug si Sir Hill. So nakaanlara si Hill diha. Okay, that's good. Okay. May Ma'am, buntag ninyo diha, Dal. May buntag. Hill. yes, ma'am. Ma'am, kabahin sa magisgot po ta og Cebuano literature. Ma'am, kumusta man unsa may estado karon, no? Kung magisgot ta og Cebuano Sa literature. Cebuano literature, naa may kisaw, no? Kay naamang gyud mga musuwat og mga balak og mga sugilagming, sugilanon, ano? Makit-an man na nato. Like ang akong madumduman gyud nga kuan nga grupo kining Bathalad. Yes. Sila mga batanon, active no? kayo. Mga miyembros. Oo. So na ang Cebuano literature na ay mga naghimo og mga kuan, mga balak. Ma'am, unsaon man ka sa imong tan-aw, ma'am, unsaon man nato pag-promote o pag-sustain, no? Labi ni kining literary arts. Well, actually, kanang nalipay man ganing ko karon kay naa natay indie movies. Karon. Kanang kuan Bambi Beltran, Yeah, tinuod. Radel, no? Kanang makatabang man na siya kay bisag unsaon musuwat kag script Cebuano, maikag sad ka musuwat pod og balak, di ba? Kay nagsuwat na gud ka sa imong pinulungan, so mura kag naa kay inspiration nga mo suwat sa kaslain klase nga literary works, no? Anya naasad tay mga atong mga Cebuano tabloids, naaman sa tulukan newspapers, naaman sa tay mga Cebuano tabloids. So naa na sila kanang kahatagan sa ilang mga trabaho kay kung kuan good when you talk about literary works, mas makitaan man gyud na kinahanglan makitaan mabasa man unta na gyud, di ba? So mao na siya ang kanang mga naatay mga poetry readings, Ayala Center Cebu, kuan kay na sila, open kay na sila mga poetry readings, mga ingana. So daghan na yung mga venue karon, ma'am. Daghan na gyud kayong mga kahigayunan karon nga mapalambo pa gyud nato. Kahigayunan ron na atay mga libro nga nanggawas ang USC San Carlos nga kuan kanang publications, nagkuan gyud na sila, nag-ingon gyud na sila nga naa na sila kanang funds para kung gusto mo kuan mo come up og books on Cebuano whatever balak or sugilanon, naa na sila maka-publish na sila. So kuan naa na tay mga pamaagi nga
ma-publish, mabasa ang atong mga trabaho. Ma'am, unsa may mga kalihukan karon nga gihimo aron ma-promote nato ang Cebuano literature ug paghon sa mga skills sa atong mga Cebuano writers? Kung iskuan og skills kinahanglan kung pananglitan imo kung pangutanon og unsa matambag ba katong gusto nga musuwat kana Cebuano literature, kinahanglan atong yung ibaid ang atong skills, no? Unsa man nato pagbait magkuan ta mo join ta og kanang mga workshops, creative writing workshops diri sa Cebu na ay Cornelio Faigao writing workshop karong Mayo. Kana kuan kana ang iyahag yung tumong ang Cebuano literature gyud. And then, naasa sa Iligan, si Christine Godinez Ortega, naasa sila Iligan Creative Writers Workshop, naasa na Cebuano dito. So, kaning mga ingon-aning nga kalihukan, kung gusto jud ka nga, mabaid ang imong kahibawan, mo join jud ta. And then, another way nga, hibaw ka nga, you are doing it right, magtinad jud ka o kanang mentor guide bitaw, kanang makatabang yun nimo, dili kay mo sige lang og kanang naway, but kanang to tell you how to do it right aron maayo ang imong panuwat mo siya ang akong what I think are being done now to enhance Cebuano literature, mga workshops, mga poetry readings, ang mga newspapers nga makahatag og makagahin og kanang panid para sa imong anak. Sa ako before when I was still the lifestyle editor sa Freeman, naaman jud ko'y usa ka kuan kanang panid sa Mamugnaong Taming. That's a page of for creative writing in Cebuano. I made that available. Unya naaman gyud mo hatag, di man jud ko ma-zero. So nahibaw jud ko nga naagid dito naagid diha sa nato nga musuwat kuwangan lang jud og asa nila ihatag ang ilang isuwat. Ma'am Marlinda, ma'am, masig unsa may mga kuan karon ma'am, mga events karon nga basig kinahanglan nimo i-promote sa Arts Council, no, sa Cebu Foundation, ma'am, pwede nimong mapadangat? Karon wa pa koy nahibaw-an sa Arts Council kay murag wa pa mi maka-meeting for Feb, no. Unya na absent ko adtong January, so wa ko kahibaw unsay na line up na nila. Pero ang kanang akong ipahibaw unta kung katong gusto gyud nga mo participate og kaning Creative Writers Workshop, ang Cornelio Faigao Creative Writers Workshop karong Mayo nang kuan sila naghuwat na sila og mga submissions for poetry, 7 ka balak ang kinahangan imong isubmit kung gusto ka mo appeal. Ma'am, kumusta man di ay ang atong mga kabatan-unan karon, no? When it comes to kanang mugna og balak, no? Kanang mga inana, ma'am, kay murag siguro na ang mga batanon kung makadungugan na murag ulaina ba? Ma'am, unsa may mo ang pagtanaw Ang karon? term sa balak is kanang murag balak nga sa una tradisyon nga inana no mamalak, but actually it's just there is a contemporary way of writing Cebuano poetry niya. Unfortunately, mao naman gyapon ang term atong isulti, balak naman gyapon na whether it's contemporary or the traditional, no? So, nalipay ko nga nakakita nga naay mga batanon na maghimo og balak. Mga batanon na sila na maghimo og balak. Unya kani sila actually ang ako yung nakita diri sa Bathalad kay naa sila batanon nga nagbugna na og balak. Unya kana sa atong mga universidad na sila kuan mga magtutudlo nga mahibaw gyud mo guide, no, sa mga batanon sa ilang mga creative writing work. Kay appeal naman ni ma'am, no, sa curriculum karon. I'm sure, no, kaning sa CNU na sila, San Carlos na sila. I think University of Cebu na sila mga Cebuano literary. So at least na ay kay gayon na itong mga batanon nga mahon ang ilang skills, no, labi na itong mahiligon. Ma'am Dali, Ma'am Marlinda, daghang kayong salamat, ma'am, sa imong pakikuban kanamo karang buntaga.
akong dungog na naka-appeal ninyo. Okay, ma'am. God bless, ma'am. Okay. Thank you kayo. So, mga higala, mao kato si Ma'am Marlinda Angbitekta, no, ang kasamtangang chairperson sa Literary Arts and Dramatic Arts sa Arts Council of Cebu Foundation. Mga higala, mo break ko na ta. Alang sa pipila ka mga mensahe. Kahibaba mo sa mga mananaog sa gipahigayon nga Sinulog 2014 Video Documentary and Short Film Festival, nasakbit sa The Keeper sa Banaynao Brothers, Aldo ug Lindsay, ang Best in Documentary, Best Story, Best Direction ug Best Packaging. Samtang ang Aftershock ni Ramton Shagazowazola ang nakadaog isip Best in Short Film, Best Direction, Best Story ug Best in Production Design. Kini si Pagtuki Roxanne naghatod ning mga gagmayng kaalam. Maayong buntag. Ania ang mga pinakaawahing balita nga adunay kalabutan sa atong kalambuan. Mukabat ngadto sa 800 milyones ka pesos ang gikinahanglan karon sa Department of Education kun DepEd aron sa pagpatukod pagbalik sa mga pampublikong eskwelahan. Human na sinati sa mga mulupyo sa amihanang bahin sa Subo ang Super Typhoon Yolanda. Gipahibalo ni Victor Intig, Field Supervisor sa DepEd, nga anaas na sila yung giplano aron sa pagpadali sa pagsulbad sa mga problema kauban ang mga inhinyero niini. Ang chief sa USAID's Basa Pilipinas nga si Marshall Salvatierra nipadayag usab nga aduna sila gipanghatag nga school supplies sa nagkadaiyang lugar nga naigo sa Super Typhoon Yolanda. Matud pa niya 10 milyones ang budget niini. Sa 17,000 ka mga school kits nga ilang naandam, 5,000 ang ilang nahatag sa amihanang bahin sa Subo. Adunay usab 775 ka mga plastic nga ilang gipanghatag sa mga magtutudlo nga adunay sulod nga school supplies. Sa laing bahin ang tigpanabi sa Department of Public Works and Highway 7 nga si Marine Niliama niingon nga adunay 4 milyones ka pesos nga ilang gidonar para sa pagtukod sa mga lawak tunghaan ngadto sa barangay Kanuntong sa syudad sa Ormo. Sa laing balita, sukwahi sa naandan nga magsugod ang klase sa bulan sa Hunyo, gideklarar sa University of the Philippines kun UP ang bagong academic calendar niini. Kini human giaprubahan sa UP Board of Regents ang kausaban diin ang unang semester sa 2014 ngadto sa 2015 magsugod sa bulan sa Agosto samtang sa Enero ang ikaduhang semester. Matud pa ni Attorney Lisa Coro, UP Cebu Dean, nga ang kausaban sa academic calendar makapataas sa kalidad sa mga tinunan o graduado sa tunghaan. Sa laing bahin, magpabilin sa naandang academic calendar ang 11 campus sa UP nga mao ang UP Diliman tungod sa kadaghan sa mga estudyante niini. Laing universidad nga magpatuman sa bagong academic calendar mao ang Ateneo de Manila University. Ug mao kadto ang mga balita sa kalambuan karong simanaha. Kini si Pagtuki Heidi. Paayong buntag. Okay, ato sa ning ipasupot ning pipila ka mga pahibalo. Ang Ramon Abitis Foundation Incorporated kun Rafi Eduardo Abitis Development Study Center manawat na og mga aplikasyon alang sa ikawalong tuig sa Young Minds Academy kun YMA, usa ka leadership and citizenship development training program. Ang interesadong mo-apply kinahanglan mo porma og grupo nga adunay 5 ka miyembro ubos sa usa sa mga mosunod nga kategorya. Generation A nagpangidaron og 17 ngadto 20 anyos. Generation B ang edad 12 ngadto 16 anyos. Ang listahan sa requirements og application forms mahimong makit-an og ma-download sa www.rafi.org.ph/YMA application. Kutob Marso 10, 2014 ang pagpandawat sa aplikasyon. Alang sa dugang kasayuran, mahimong mutawag sa 418-7234 local 112 o kaha mo email sa ginny.leia.tan@rafi.org.ph. Okay, atong basahon ang gipost no sa ato ang mga kaigsuunan sa ato ang Facebook account. Ang pangutana, what is art for you? Ang gipost ni gikan ni Marga Branica ningon siya, art is liberating. It's a bit big, but I guess its meaning is dependent on the artist himself. My art is Hina Tattoo. By doing so, I am making myself explore a different world and it frees me and it's good. So mo to imong giingon na Sir Hill, no? Mo ni siya pag-express niyo. Maski unsang pamagi. Yeah. Di kana bang like pareho ano ganahan gid siya mo explore sa tattooing then pursue it. Yeah.
Nobody's going to stop you. Wa may muhunong nimo. It's not a crime. Okay, so gamay na lang yun, no? Hapit na mo po sa atong oras mga higala. Siguro atong hatagan og higayon sa ilang hinapos nga mensahe. Unahon na to si Ma'am Dali. Yes, ma'am, ang imuhang hinapos nga mensahe alang sa atong mga suking tigpaminaw. Tingali og na may mga choreographers at the moment nga namati, iawhag talang mo nga ang sa atong next sinulog makakita unta tag something inyong gihaguan, pag-research, pag-enhance sa inyong concept. Kay muna atong kinahanglan kaayo. Kayo no, sometimes ang concept man gud ninyo na lumos sa costume. Ang color sa props, ang nawa na gyud ba ang unsay essence sa man imong gipagawa, nag-unsa man na sila. O di ta makasabot kay Ang unod, ang mensahe, ang content. mensahe. Mao gyud na. Anya, abili mo kung nindot kay imong concept niya, nindot kay pagka-interpret sa costume, sa choreography, daog na ka. Yeah. Kay kanang mga atong judges, most of the judges that we have are actually from Manila, sa NCCA and the CCP. So mga experts kana sila, and so kana sila di gina mo balibad basta imbitasyon nako dinhi sinulog. That's why we have the same judges gyud kay they have seen the growth of sinulog from its inunta di sad min tag infancy from inta nga ambot nung sa ko pag-describe ang sinulog nga although ni grow man siya no, pero medyo kuwang pag yung kaitas pag create a more responsive kuan ba paglambo sa atong tradisyon, atong kagahapon. Muna di nato kalimtan sa dangatong kagahapon kay mo sad na naghatag natog no kinabuhi sa atong panghuna-huna, especially when it comes to festival. Kay makahinumdum kay ta sa atong sa kabatan-on nato unsa to akong nakita sa una na hinumdum man ko nga kada pista mo nimo na balikon kuno to nato. So nindot kay huna-hunaon ba. So Yes. Ma'am Dali, daghang kayong salamat mama sa Sa imong payan. pakiguban kanamo Ramuda. Daghan gyud ming nakatunan kabahin sa sinulog o kining mga arte nga imuhang na-involved ka. Now, this time, Sir Hill, ang imuhang hinapos nga mensahe alang sa atong mga suging tigpaminaw. Kining ako dili ni pang hinapos nga mensahe kundi ang sa mga sumusunuray nga mga ato ang Okay. henerasyon nila sila katon sila sa ako nang gikaingon nga ihatag ang imong kasing-kasing ug una sa tanan pagampo, pangayo o giya sa atong kahitasan. Kay ugwa ang atong kahitasan, malawa man ta, masaag man ta. Kay kana kay ikaw gihatagan og talento, gamita, just focus unya hunahuna nga ang kanang gasang gihatag kanimo dili makawat ug dili gyud kana siya mawa diha nimo hangtod sa kanturan. Busa gamita. Sir Hill, naay mga upcoming events nga gusto nimong ipahibaw sa imuhang mga fans. Okay, Usan ako ni ana. Okay. Mauna nga daghang kayong salamat. Higalang tats sa atong mga kaisunan, sa mga kahigalaan nato nga nagsunod sa ato ang mga mugna, no? Ang mga kining maabutay karon nag-prepare ko sa usa ka exhibit which right now gibuhat nako Tita Dali mga personalities nga ako ang i-caricature ang ilahang. So that I would also be able to kanang share ug ang ato apong mga kabatanunan makakita sa sila ug unsa gyud main essence sa caricature, and that's when they will be able to understand. Okay, so mga igsoon, mao kato atong mga bisita si Ma'am Dali and si Sir Hill, no? Maninggo ang kanunay makita nato no sa TV sa iyang pagpa-ambit sa iyang talent sa pag-awit. Mga higala, mahinaot mi nakahatag ninyo og kasayuran kabahin sa ato ang gisgutan nga Cebuano Arts karon nga panahon. Wala na kitay panahon og dinhi tapos atong tulumanon hangtod sa sunod semana mga higala, magkita-kita ta. Maayong buntag mga Bisaya. Kahit
Dahil Mahibaw mo nga duha ka mga subuan ng artist ang nakadaog sa National Painting nga Indigay ni atong 2012. Si Mark Lloyd Belicario ang nakadaog sa Traditional Representational category, samtang si Adiste de Gilmo ang nakadaog sa Figurative Abstract category. Kini si Pagtuki Roxanne naghatod ni mga gagmayng kaalam.